Level sa tubig sa sapa sa Alamada, Cotabato, misaka. Samtang Bagyong Bising nakasulod na sa Pilipinas. Anang report. Gialerto na dayon sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ang mga nagpuyo dol sa sapa sa Alamada sa South Cotabato tungod sa pagtaas sa level sa tubig sa critical level tungod sa walay puwas nga pag-ulan, epekto sa trough o extension sa Bagyong Bising. Sigon sa pag-asa, typhoon category na si Bising ug adunay gikusgon nga 130 km per hour ug unos nga 160 km per hour. Ug mga adlaw, laumang anaa na kini sa may 615 km east sa Surigao City. Sulod sa 24 oras, posibleng mukusok ang mga balod sa eastern seaboard sa Visayas ug Mindanao. Mubulaan sansang maglandfall kini sa Visayas area, apan makabug na gihapon kini og mga pag-ulan sa pipila ka lugar sa Mindanao. Dinhi sa tong dakbayan o ubang rehiyon sa Mindanao, aduna paghapoy masinati nga mga kainiton sa weather temperature nga diin naa sa 31 degrees Celsius hangtod na sa 34 degrees Celsius sa ubang rehiyon sa Mindanao. Gawas lamang nga aduna sa mga kalit mga pag-ulan. Pagpanugdog pagpangilat epekto sa trough or extension sa dagom dala sa maong typhoon. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.